Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Sa pool sa CCTV ang sagunsong pagpangawat sa usa ka lalaki sa duha ka mga establisimento sa General Santos City. Modo sa sospek, magpakaron ingnon nga tubero o glass installer. Nakaalerto si Efren Mamak. Kita sa CCTV ang pagsulod ni ining lalaki nga nakabonet og nakasuot og puti nga t-shirt sa usa ka tindahan og cellphone parts and accessories sa Clariza Street, Barangay Dadyangas East, General Santos City, Martes sa hapon. Matud sa nagbantay sa tindahan, nagpaila kuno kini isip glass installer nga gisugo kuno sa amo sa tindahan nga magsukod og dimensions alang sa itaon nga estante. Gani gisugo pa ang mismong tindera nga ipangsulat ang mga sukod nga iyang ginaingon. Pagka sulod niya diri, nangayo siya pintel pen sa akuan, nagkulam para magkuan daw siya diri sukat-sukat sa amin kung unsa ba. Pero iyang ginasulat kay PH, PY, ug nangayo po siya 3,800 sa akua. Ang pagsugod-sugod sa sospek, gipadayon hangtod sa ubos sa estante kung asa nakabutang ang bag sa tindera una kini migawas. Nahibaw-an na lang nga nakawatan ang biktima human na review ang CCTV sa amo iyang gipahibalo ang gihimo sa sospek. Anaa sa kapin na 3,700 pesos cash ang natangag sa sospek gikan sa bag sa biktima. Apan sumala sa kapulisan, ang mong sospek kuno una nasab nangawat sa usa ka kan-anan sa Barangay Dadyangas South adlawng Sabado sa CCTV. Makita ang mong sospek nga nakasando og puti nga giliso ang CCTV nga nakatutok kaniya sa laing CCTV. Makita ang pagsulod niini sa kusina kung asa gipanguha niini ang halos 2,000 pesos nga halin sa tindahan nga nakabutang sa mga balunan. Matod sa service crew, nagpaila kuno kini isip tig ayuhay og lababo nga gisugo kuno sa amo sa maong tindahan. Apan naniid na di ay kung unsay makawat. Ano sa ako na ilista sa itagay sa kong pentel pin kay ilista na tuning ko na to diri kaning mga palitonon tagay kong 4,600 kay palit na tug mga materials diri ano ko na ay di sa ko mohatag sir kay doon sa nako tong kwan sir katong kwan sa akong amo bakit naman gawas na mi gilak na ko na dira ako kabon ni balik po sig sulod di ay mato pagkuan na si kwartali lagi. Ginasubay na sa PNP ang maong kawatan aron masikop. Doon na sa lakang ang PNP aron masulbad ang mga kasong pagpangawat sa syudad. Natay mga measures niyan. Kanadlaw man ta nagpirma og application for search warrant sa mga suspect individual nga which we believe nga mo commit yun og krimen diri sa atong area. Nga address ana ang illegal drugs, mo ginay punot dulo niya na mga wat kay pambisyo. Giawag sab sa PNP ang mga tag-iya og business establishment nga i-priority gayud ang security sama sa pag-invest og CCTV lagi pagpahigayon og complete background investigation bisan pa man sa ilang mga empleyado. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.